Nagsisimula na ang kulitan! Nakakaloka! Ito na! Ito na ang tawanan! Ang tropang Uberkwela! Umaariba! More sa umaga! I want more sa umaga! My only radio! More sa umaga! I want more sa umaga! My only radio! More sa umaga! More sa umaga! The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. And so much more! More sa umaga! More! This is MOR 91.9 Basta MOR. Tricky Bay! Oras na to, alas 7:26 na mga meets on a beautiful sunny Wednesday morning. Today is January 8th, 2020. Again, it's Miyerkules. Another day, another BC day para sa uban, and another day for us. Kaya magkulitan, mamulabog, ug maghatag og pang pa-goodbye. Kakauban ang inyong mga hilas di Carboso. Ang mga hilas, no? Garboso po! Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay, Rosta. Dadaling ko hanggang mamatay. Di na pwede lumiko. Di na Padapli na. Padapli ni. Kaya niya na ang hari sa mga hilas. Kung asa himon og motorela ang mga Ducati nga motor. Ang mamati Jericho Rosales, Bernie, Bitok-Bitok. Speed it up, speed it up, speed it. Just in the track and I beat it. Acting my jacket from Sweden. My chick don't exactly know English. And syempre naman, kasama nyo na ang inyong chubby, sexy, beautiful, pinaka-feeling nga mega nga tambok sa mga pictures sa videos, pero sexy, cute sa personal. Moira de la Torre ng MOR, Maria Filingera. At syempre naman, kasama niyo rin ang kuya nga swabe, ang pinakaswabe, Rico Suabe. Alas 7:29 sa atong oras, may kala January 20. Anong lunes? Si January 20. January 8. Anong January 20 man inyong kuandre? Pizza dre. Lakado. Advance. Inyong mga lags ninyo do, January kuani ron. Patay. May nag-change ako na ni. Ala ko nag-change ka ron. Walay lags ba? Alas 7:29 may kala January 8 pa karon. Miyerkules. It's a great morning. Good morning, guys. Good morning. Good morning sa mga nagaton na karon sa ilang mga anak sa mga school. Good morning. O tanan mga taxi drivers, mga jeepney drivers nga nagarangkada na. Good morning. Tanan karon na sa mga karinderya o guban pa. Karon sa mga kusina ganina pa kadlawong mata. Good morning. Let's kill this love. Yeah, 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 yeah. Ram, pa, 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 pa. Let's kill this love.
Good morning. So, sa topic ninyo ganina, brother? Gubat! Ano yan? Gubat sa Iran. Inkaso man lang, dili pa sure. Pero balo ka, grabe ka ni hot topic karon sa internet, especially atong nag-ingon naging si Duterte. If ever magkagubat manggaling ang simba ko lang palayo, Iran og ang US, labi na kung naan ay usa ka OFW nga madamay sa kaning tension karon, matod pa niya makigdapig daw siya sa US. US daw. Maski pa man nga nagpakita na og suporta karon ng China o ang Russia sa Iran. Sa Iran. Dito ta sa US. US daw ta. Ba? Asa mo kita ni US pa kita sa China kita ni. Dili kung kita ta kung dito sa Tamusani, unsa pa itong ma-offer? Atong pan, pwersa sa mga Atong mga helicopter nga tayaon. at least gamit. Habang tanan nagkabisi-bisi na may gala sa mga gubat karon, na uban mga sunog sa Australia forest fire, nagkagubot sa Tala Challenge. Watay el sa mga gubat dia, ang ato dia nga maggubat sa panindutay og Tala Challenge. Di ba hindi mo mga na Dili na, kaya ka naman kayo. Lai ito yung mga version. Labi ako, kaya ko ganahan ang dagana. Lai ka itong limon sa ito. Tala challenge ito. Dili Tala challenge. Tala. Gahapon lang gahapon. Si Bibi Ray Kaduhan nag-upload sa Tala challenge. Barbosa. Primero kang Maria. Wasa na satisfy. Nag-upload siya kang kagulahi po niyang mga kauban. At tangi ang iyang solo nga part. Sila, kita ko sa morning, sila doon ni Maria. Ano na siya na, was siya na satisfy. Pangit ako performance. Pangit ang performance si Maria. At so, ba na yung doon niya ka-friends sa pagkahapon. So, at least, so paki-follow ninyo si Bibi Ray sa iyang Tala Challenge. Ang amuan, Tala Challenge sa mong tala niyo. Pagka-Tala Challenge. Tala. Alam mo, ganina mga igala. So say question niyo, brother. Yeah, mo to, pangutana. Unsa nga bala ang gigamit? Kung sa itong itabang daw, no? Di, asa man tama mo dapig, China or US? Oh, China. Iran or US, if ever magaling. Mo siya na kung pangutana pala question, kung mudapig man taon siya ito ma-offer nga service. Moral support? A, moral support. B, prayers. wow. Pwede. Letter C, Letter C, atong mga mananambal. Babarang. Pagkamulo sa ladagan, grabe siya ng barang. Grabe ka mo, bakit? Ato sa i-level up gama. Ang mga manghihilot na tumipato dito sa kanang gubat, kaso na yung mga kwan, ipabinisayara siya. Hilot ra ni. Nalisara ni. Nalisara ni. Binisayara. Sakit akong dughan. Ay, may powerful kayo na sila. Sinda ra na. Nakaspinoy, tanan sakit, hilot ang tambal. Tawa Sige, na. For example, na army dito nga Tawal. galisod, galain niyang lawas, kaya nabughat, ipatuob ra na. Buhat ito mga dukot dayon, ipatuob lang din ng mga army. Sige, what's this? This is tuob. What's this tuob? It's very effective in the Philippines. You will wrap yourself. Yes, your bughat will be gone. And steam you up. You steam you up and you'll be okay. Ayan. Then you try the tuob. Natry na ba ni mo na sa usa ka Jane Rose Fiel Abade? Nakatastang naman na og kuan? Tuob? Yun lang. Mao na itong giingon. Ay, kung ikamangutana ka unsay tuob. Pagka-boring bagit sa live ni Maria Uy, Pinera. grabe siya. Pagka-boring. Kung plaster mo rin yan. Sa Plaster? Plaster? Plaster ba? Dili. Ang question di ka mo kung si tuob? Nako, idea, no? Grabe Sige, sa sige, Kana ito. magunang magbukot. Tapos? Magbukot daw. Hangtod panington. Anong panington? Anong panington man siya? Basta, iyang man. Wala ikuan, dili ipahangin or ipakuan si aircon, whatever.
Kaluoy pa naman. Kaluoy. Boards! Si Maria Boards, wa kailangan sa ito Boards. Kaluoy yung batanan niyo. So magbukot lang para panington. Yeah. You know, mo natong i-offer dito matuta sa Amerika ipatuob ng mga US Army. So kuha na siya kanang sa mga kinaraan na uban dukot ana bro sunugon na bro na siya ipabukal na. Di man ibutang sa ilalim sa bangko. Tapos maghubo tanan din nga or underwear lang. Muna na mo ibukot sa ilalim. Kalami ba kaya Kasi klase man ng depende sa area kung sa ginapabutang kay tambal mo na spas mo. Ay uban bisag unsa ipabukal na mga uban mga dahon-dahon, mga bisag unsa. Tayang steam din ana niya mo nang moadto sa imong lawas. Dili nga mabukot lang ka. Mo nang mo paningtong nga kay ang katuyang steam nga gipabukalan nimo nga bisag unsa diha. Mga kasi klase. Para dito. Mo nang mato siya magtulo-tulo din imong singot. So na din kay ko nga manggawas din na siya mo na. Sabi ko na yung army nga mapakan o giro dito. Ha? Army nga mapakan o giro dito. Sabi pwede buhaton na supsupon o bagnusan lagahos. Run this mother, you say. Ano yung mga nice na mga kinaraang tambal mga igala? Ano yun? Para kanabi na ka ng pila ni mo ng pila nakakahilanat ni mo pila nakadis. So magtuob rin ka mga igala. Tapos di ka ginawa kay init ba ya? Pero taon-taon, pag tungod kayo magsingot na ka, na kay theory nga pag mawalan, manggawas na rin ang imong kuhan. Mga dili maayo mga toxin sa lawas. So muli ng paggawas ni mo, bayot na rin ka. Muna medyo mabaskog na rin kami gana. So yan ang style. So muna ito ma-offer nga services dito. I-introduce na ito sa mga tuob. Mga tuob, mga hilot, ano. Pero painumdum sa tanan, no approved therapeutic claims. Anyway, ganina sa Pamaw Special, nami guest from DepEd. Ang issue, brother, di na daw nila ipalahos o high school katong mang-graduate sa elementary nga di ka ba lumubasa. Uy, dapat lang. Sayaw mga choy. Ang ako una nga pangutana, dapat lang yung hagas ba? Ano ato sa di pa balulong sa high school kung di siya ka ba lumubasa? Sa panahon, di ba, grade 1? Oo, problema daw karon brad, naiuban daw siya dyanti. Ano mo nang tanap ito ka, ma'am, so namoy nakita nga datos nga medyo ang mga bata karon mo di kabalo. Naiuban, kabalo daw sa sound, makabasa, pero wala kasabot sa gibasa. Mo sa na problema? So, bautan ako, ano nakapasar man putod na nga ito high school, hindi na kabalo mo basa. Naluoy siguro maestra, luoy mo kaya ni siya, pobre pa kayong pamilya ni. Papasar na lang nato ni. Dapat kung bagsag, iparemedial gina. Dapat mo na ni nga panahon, nga kita mga ginikanan nga naminaw, tinabangay na ta, di na to tanan isalig na to sa kuan? Sa eskwelahan, ginoo ko. Dapat tinabangay na, follow up mo. Huwag basa, follow up sa balay. Basa. Takabalo mo, kanang gadget, to sa mo ginahimong sitawan, alibay ng tungod kay busy na daw sa gadget, di na daw kayo mo basag books. Kay karon na bro, ni minus na maging ang mga bata nga gabasag libro. Napa ba? Mo galing ang pangutana. Pero ako sa inyo, di na ginamawala ng gadget, nanagyod na. Whether yung sound ninyo pag-stop, kung inyong mga bata karon kuha ninyo na gadget, sige, butang na ito, wala na gadget, wala sila, kuhan sila. Pero at the end of the day, di man na permintira sa inyong balay mo, gawas man gina. Tama, no? Paggawas, ana, una na yung mga kabas, siya rin kabalo sa kuhan, na mahimong others ang imong kuhan, ang imong anang burang, unsa day ni? Unsa din yun, wala na. Ako sa inyo, imo na lang i-embrace ang change. Embrace. Ang kadina imong i-embrace. Change. Ngayon po. Change mo dito. I-embrace niyo ang change. Dawaton ka matuora nga nanay gadgets. Dawaton ka matuora nga nag-exist na gina sila. Ang imo lang, like for example sa gadget, in fairness, na yung mga iPad o guban ba,
na may mga app nga makatabang sa basa. E-books. Oh, di ba? Na yung mga, There is. napoy ka itong ginapangayos sa anak ko nga burag audio something. Uy, social yan. Audiobook. Audio something, di ba? Nga burag mubasa, imong paminahon. Nama, imo na nang dawato ng kamaturan. I-embrace na lang ginang kuhan. Kaysa ato kaya po ipalayo sila nga dili, gini pag-gadget, gini pag-cellphone. Nako. Ato lang ginbuhaton sa maayong. Burag kaya po nag-TV, God. Ang TV magdepende sa unsay imong tan-aw nga channel. Kung dito ka sa hubo-hubo channel, di gyud sa maayo. Kung di man ka moingon nga dili na pwede nga patanog TV, ngano man. Kay makadaot mo sa mga bata, dili man ang TV mo nakadaot, ang channel nga gitan-aw sa TV. Para sa Facebook, di man kaingon nga makadaot man na ang Facebook sa mga bata. Dili man ang Facebook. Ang gitanaw sa Facebook, kinsay ang gipalo sa Facebook mo na yung mag-matter. YouTube. In fairness naman po yung mga YouTube channel na pambata. Naman po yung mga YouTube videos na makatullo sa mga bata. O, child-friendly. Nakatabang ang YouTube. Lahi po itong mga lahing malaway. Hindi na sala sa kuhan. Dawato na itong kamaturang yun, guys. Nga high-tech na yun daron. Nanagid ng gadget, nanagid ng social media. Ang inyo lang bantayan kung 15 ilang gina-follow. For example, namoy anak, teenagers, o kaning tulato ni mga millennials. Tanawa, kinsay mga gina-follow nga mga artist, kinsay mga gina-follow nga mga singer. Ivana. Oh, tatanawan nyo gamay kay problema ang gina-idol nila kay kusog kayo magkuhan di ay sa video di kay gapat session man di. So abi nila nga uy okay ra gid kayo. Pero mo nang di mo pagbawal pero guide abay gamay. Oops. Uy kani idol ni anak ana. O di ba? Sample na kay magulang nga lalaki. Talawang gina-idol basin nagsagunso na silang Angeline Quinto, Regine Velasquez, Ariana Grande, Pros Girl. O, di alam mo na. In fairness ng mga bata, kabalo mas maayo pa mag-TikTok kaysa atong mga dagko. Kabalo na mag-TikTok din sa akong pagkuhan. I love to dance. Oh, well, kung muna'y makapagawas, wala mo ko'y nakita nga dautan kung akong anak, ganahan siya magsayaw-sayaw. Kung man nagyapon kay i-coordinate ni mo sa music, siya po magbuhat siyang stepping. So, iyang gi-practice ang iyang pagsabot o understanding sa pagsayaw. Artistry. Pwede. Pero pag tanaw po ni mga, uy, saan mo nang gina-idol sa akong anak nga mura maniguan? Saan mo ni mga kanta o mga kuha, o kanagay, di gamay. O, anak, barang sa manay mong kuhaan, anak. Dawaton lagi na ito ang kamatura nga mo na ginasya mga igala. Nanagid ang technology. Yeah, incorporate na lang. So, tama din ako mo yung ko nga, yung ginaipalaw sa high school, kundi di nakabalo mo basa. Naba daw nakalaos din. Galing, daghan daw. Pipila. Samot na maglisod kung Suminto si, nadudahan na noon nga ang resulta nga, so man igipapasar ni, na di mo rin ni kabalo di ay. Naluoy siguro. Okay, no. Nabay remedyo. Na-remedial. Dapat ipag-remedial yun, ipapasar yun, at 75%. Diba? Unsa pa ipabasa, no? Basin mga lisod po kayo mga ipabasa. Mga scientific names sa mga plants. Soroy. In fairness, kang Ella, ganabi ko kang Ella kay sa UK siya nakabalo og basa. Sa bagay, sa brain yun na sa parents po kay. Lagsayaw. Si Mom Ling. Hindi po na ako ma-blame po yun. Kaya sa parents yun nga ka-Brian. May nalanggit silang mami na liwat mga gaga. Hi! Malata, di malata. Malata, di malata. To all. Out. To 7:45 sa atong oras mga Mila.
Ito na, simulan na po natin ang ating alaman. Oy! Saan naman to kung... Nawala lagi akong bed. Yeah. Worse, ha? Anara. Ito na ba ating letter for today? Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Gusto ko na lamang ang imong bumangagiahak upay akinindughan ko ano lili ako maskama unsa may hinungdan imo akong gidaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Komportable ka ron, eh. Why? Sakit sa tiil ang bagong sapatos. Oh. Ay, salamat, yan, ni Boss Ratonil. All the way from United States of America. Banto ka ni taas ka ganina. Kita, salamat, boss, sa mga kanitong mga followers, itong mga listeners. Nagapadala sa ato ilang mga regalo pag makauli sa Pilipinas. Salamat. Wow. Kayo. Salamat. Sana all. Sana all. Thank you mga boss. Nakabalog ka nga size 10 giday ko. Okay kayo siya. Okay kayo. Dahil gining original, okay. Di dali siya mapapag. Sakit kaya? Sakit. Sakit Medyo kan kay di kay ko. flex daw, babe. Flex Bago-bago daw. Barang baguhan kay ko. Tabar lamig kay siya hugaw-gawan kay barag sinaw ra kay. Sige, flex mo lang. Perting hilasa mga igala. Bagay na itong pula nga Ducati, oh. Napunta ka na ako sa mirror kay magkuhan lagi ko magmotorila business ko. Ducati ako ni Mona. Dear M.O. Mayong adlaw ninyo, Luch. Brother Bernie, Maria Filingera, and to you, Rico Suave. Upper P. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Honey. Oh. Honey? Pangalan pa lang, tamis na. "24 years old, with vital statistics 36, 24, 36. Ow. Perfect body sa kababae. Say perfect body sa may 36, 24, 36. ha? So pareha ang one? Oh, Upper dapat. o lower? Mo Pero ba? para... Grabe. Pero dapat ang height niya taas. Put Taas ibasin og siya. nasa 4 flat lang po siya. Oh. Tubo lang rin. Tubo lang.
36, 24, 24. 36. Tapos na height nga 5. Diba? Always sa inyo kakakita. May yan. Ang usa ka Maria de, pila de? Imo na nga measurement? Oh! 36, 24, ano ba, 36. gani? Sa video ra lagi na nga murag 29. Wala ko 29 ah. Murag lang gani. Kamu agree man po nga 24 yun. Isa man rin magbinakakay kita-kita raman sa... Same shoes. Ay, nako. Sa mora to. Para to. Okay, bye. Bye. Lakaw may gala nagmahay. Itago na naman yun sa pangalang si Honey. MOR. I got married last month. Bago lang. Fresh na fresh. Nisabay ko sa December para wala kayo mo appeal sa kasal. Kaya ito yung Christmas party. Itago na to sa pangalang si Rodney. Rodney, like that. Arn. Okay, MOR. Si Rodney ang pinaka-youngest nila. Dugay na minyo si Rodney kay nahulog manggod na siya mo'y nag-alaga sa iyang mama. Actually, galing gamahay na galing ko kay Morag. Sabi na ako, di na ko niya pakaslan. Nice. Nag-live-in magod may 1 year. Kaya nagsaad siya nga pakaslan ko, tanabot og 1 year na wala di ay. May na lang, napakasal yun may gala, aperti lagi. Wow. Lingaw kay mong reception kay MRDG ang host. Wow! Naka-afford. Mahal. Naka-afford. Okay, MR. Siyempre, gusto gina akong magsugod yun lang among 2020 nga nindot. Og niyong yun ko MR nga bahala kung sa kagamay ang balay, basta ang importante ay mahalaga. Kami duha, we will start a new life, a new family like that. Og doon man nahitabo na MR. Apan matagkaroon og unya, sige gyapon mi og balik sa balay nila ni Rodney. Kay gamingaon daw iyang mama. Hanto do sa kaadlaw niya na MOR na gihangyo sa ako si Rodney. Like si Rodney like that. Okay, MOR nihangyo siya kung pwede mga si mama mo puyo sa mo ha. O nga akong tubag nawala ang signal. Wala ang wifi, wala ang signal. Wala ang sounds. Og MOR medyo nagbungol mi ka June. Pero tungod kay ni-insist yun si Rodney. Nabalhin yun si mama sa balay. Oh, di nagsugod ang akong! Oras di ay.
Pero ko, apin na mga shit. Ganito lang. Ready Ay, na to, breakfast. Magtrabaho di ka karon, Rodney. Oh, ma. Rodney. Managi-prepare na ako ang mga gamit. Kaya dagan mi karon. Mao ba? Doy. Ma, Bili ko karta, doy. katungo kong gihatag ni mo, ma. Mato ko gamol unya, doy. Balik ko duster, kay wanag yung ko'y duster, doy. Gihatag mo ko si mo gapon, ma. Wala na to, nahurot na. Namalit manggukusina, doy. Salamat, doy. Doy. Maigoy lang na, ma, ha? Doy. Pulira ko ng aircon sa akong kwarto, doy. Bago man na, ma. Dili mo nagsaba kayo, doy, di ko katulog. Tabag di na kayo sa bugnaw, ba di nagapamaak sa panit. 16 degrees. Gusto ko ka nang kapamaak sa panit nga aircon. Butang ngipon ng aircon. Wala ka, ma. Kuha na to na dito, ma. Sige, doy, ayo, doy. Ay, doy. Ma? Akong load, ha? Oo. Sige, doy, gawa pa ko yung load. Ano manggul ko nga? Palitin lang ko yun yung nga postpaid, doy. Pwede na kasing load na ko, doy. Plan? Oo, i-postpaid ko. Sige, ma. Salamat, doy. Doy, kano sa ka magpatawad sa mong wifi diri, doy. Ma. Okay, para makacheck ko sa akong mga friends. Pandamay. Nahutan pa daw silang cable, no, ma. Nahutan ba silang cable sa... Dali yung wifi, doy. Kay boring ko sa hay, doy. Salamat, doy. Love you, doy. Love you, ma. Han, kunching. Han, kunching. Ako na kay kuma. Mamaw, Wala na ako. Babe. Lang. Kami na ibahala diri, doy. Kami na doy bahala, doy. Bukis pagaling ko. Ay, mukis pa rin. Sorry, nabisi ko sa kusina. Bye, ingat. Pwede bala, mama. Sige, doy. Bye, Baon na lang ko, ma. Amping. Bye, doy. Day. Timplahin ko kape, day. Ready na. Mo trabaho sa karon, day? Oo. Timplahin sa ko kape, day. Sige. Ako timplay dali. ko. Brewed gyapon mo. Yes. Say pamahaw lami kayo. Day, sukali lang po ko rice, day. Bili mo kaon ko, day. Sige. Sige, day. Salamat, day. Ano naman? Kumputan ni mo sugar? Dongagi sugar, day. Ay, kulang pang sugar. Dongagi. Salamat, kana. day. Ato sa Ay, tamis na kayo, day. Bawasig sugar, day. Bawasig sugar. Talaga ko balik. Pakiya, dongagi lang tubig. Masina, day. Salamat, day. Sige, day. Mula ko na ka, day. Oo na, Sige. Palayo lang ko sa tubig, day. Tubig, day. Tagay lang ko tubig, day. Kasi kita kong til. Day, katong gingon nga kwarta nga ibilin, day. Ha? Ang kwarta nga ibilin. Ingon naman to si Kuan nga, okay, sa imo doon akong kuaon. Di pa na nga yan. Galing, ibilin na, ikaw maimsang ikaw na mo hata. Problem. Pila man ma? Mga 1.5 lang. 1.5? 1.5 lang. 2,000 gatala, no? Pero amiga man ta. Salamat, day. Sige, ma. Ano na ko, ma? Ay, mula ka orap po niya, day, ha? Oo. Sige, day. Yut ba? Ano po ni mong office mo na? Ambot lang Si din, Hane. boss. Nana. Alay. Nasamin naman ni mo ang gingon nga weekly report? Iapas na ako today, sir. Gitawag gali nag-weekly report kay every week ni mo ihatag. Daga pa. Nga nung matagbulan naman ni mo hatag, so di na sa weekly, monthly report na itawag ana. Ano na lang man ang kulang ato, sir. Lalimang ka ka na nga weekly report sa November pala, unsa na karon January na. I'm sorry, sir. Promise. Sige lang kagkalit. Sige lang kagkalit. I'm sorry, sir. Boss, imong coffee, boss. Hindi na. Yut ba? Yes, boss. Mubo rin yan mong shirts. Daggan na pagkakabalahibo still. Sino na, boss? Pag shave-shave, saan ba yut ba? Gilok yan na, pampadugang.
Klaro mo sa iyong mga trabaho, ha? Yes, sir. Kaulit. Ikaw ba? Bye, boss! Hoy! Ay, Ay, Bye, naku, boss. late na po. uy, bruhang, anong karon pa man sa kani abot? Ay, panggigil kayo. Ikaw ba try lalakay ka? Sige na lang kagalit. Uy, Uy, balo ka kung wala ko niabot ka ganina, mapiso po kung apil sa imo. Kabalo biya ka kailangan sa imo ni mga putokapi tanan. uga. Ano bang ka, uy? Di mo good. Sukat bitaw, katong nagliit ko, munat po to ang pagbalin na tong mama ni Rodney ba sa Mumbai. Ha? Oo, niya. Kada before, git kong lakaw daghan kig sugo, zay. Oh, buong sa pa yung mga sugod, Zay. Ano misking gamay ragot kaya nga mga butang nga kaya rin niya buhaton sa ako, gid niya isugo. Oh, ba? Pasama na magtimplag kape, maghukad pa sa iya, magsiyag tubig. Pagkakit ako sa CR. Siyempre, maulaw tagbanibad. Magpasalamat din ko sa imong kwandi, May ay. sa the mother-in-law sa bahay. Salamat din sa mga mother-in-law. Mas gwapa ko sa imo karon. May pa ko naka-makeup, ikaw wala. So like it. Ano sa mga, ay, mura ka natural. Di lugar na rin mo mabuhat lugar na niya mga sugo? Dapat ngayon ang gabuhaton yung nakutanan mo nang kakalate dayon ko. Di mo na rin pakutan sa mga maon sa imong gusto. Prepare na lang yung daan. Ang good, tala, suko, kinakang mama ni Rodney lagi, uy. Wag ka, madangit ka, ayaw na siya. Wait lang, ano nga the first place? Gano'n nisugot mabog ka? Ay, abi mo gud na ako. Okay pa manggod kay tutong una. Mhm. Hala ka. Katukayan mo naman di ay. Gawas ng tinuod ng batasan. Ay, okay na na, uy. Basta kayo. Suryahan ko lagi na si Rodney. Uy, maulong sa tao. Istoryahin ka na ninyo. Gusto nga mga maging ani na lang perminti. Sinauwi ko sa buhat, ani, o. Tubangi ko para momantani Hoy! kong weekend. Gila mo chichika na! Boss! Sir. Sa mga achik-achik! Aan kay mga trabaho! Ay, si supervisor. Ay! Kinuo ko ninyo, maglaban akong ulo sa inyo, ah! Sorry, sir. Kailangan na ito paso ng kota, kaya daw kita gasto sa Christmas party! Yes, sir. Kasi nakalimot mo nga, sa Christmas party, kidala ninyo yung family! Nagparapol pa tayo mga refrigerator! Sir, hindi ko itong idea, sir. Tapos MRDG pa ang host, dako kita gasto! Hindi mo itong idea kay Garbuso mo ka. Mao galing! Mo nang karon atong apaso ng kota! Kaya dako kita gasto! Kabalo ang wala! Ha? Apaso na tong kota! Yes, sir. Yes, sir. Hello, ninawag! Hello? Hi, baby. Strict ko niyo. I miss you na, eh. I love you, baby. Baby? Kalamis atong panihapon. Nabusog ka ma? Ang dagan, ma. Yes. Day, honey, day. Pero medyo tabangon lang. Kanang magluto ka rin, no? Medyo tabangon ka day, no? Pero di kay ka... Pero kulang sa asin gamay. Pero okay na. Kamay tuyo, ma. Galing, ganina ko si Kwan sa Sorry, ma. tuyo naman. Next time, daganin na. Oo, Puro tanongin asin mo. na to. Sige, day. Day, paliw ko tubig, day. Paliw ko tubig, day. Nara. O ka na si mo tubangan, day. Ay, Layo pa sa ko 1 inch. Ano? Itulod pa sa ko, day. Naran. Tubig. Hala, di manibugnaw, day. Ako ni kuha, ma. Di. Kanina, butay ka ice, day, bi. Sige. Buti ka. Ah. Nara, ma. Ubi, 9 kabuk ice. Bawasig 2 ka ice. Ay, nasubraan ko. Dapat ko lang yun, 7 ice lang yun. To ara. Sige. Gina si mama, git mahilig siya sa mga Ipadapin numero. siya, day. Ipahilis ang ice. Hindi ko ganang mo inom kung napang ice. Sige. Ay, salamat. Day, pali ko sa akong chinilas, day. Ha? Sa akong chinilas, Aman, pali. gibutang, ma. Nasa ilalom sa lamisa, pali ko, pag itunol sa ko. I-push lang gamay. Akong kap...
Ana. Abot na ni mo, Salamat, day. Paliw ko sa akong tambal, day, bi. Ako ni kuha, ma. Di, okay na naman siya nga, bay. Paliw ko sa tambal, day. Ayun na, Naran day. sa ambay, di. Doy, kabalo ko nga hago kayo ka, doy. Okay naman. Salamat, day. Ginoo ko. Sukaman ba? Salamat, day. Day, trapoy sa ning mumhos akong naong, day. Ay, mong kamot ito. Gamay, ana. Ay, salamat. Ako sa ni-change ang channel, ha? Ako sa'yo magbota ni sa TV. Oh, Ang dami. Sige. Chadar ba ito sa liga? Day, palihog pakibawag sa iro, day, ha? Anak ba ko? Takatong gilabhan ako day sa washing machine. Palihog na lang ko. Pakihalay na Oh lang. my God. Salamat, day. Ay, salamat. Oh, babe, okay na ka na? La. Kira. Alin na, kwarto na ta. Ugma na ako ni bala na. Sure, mas ko ito yung mama. Ay, na yung mahugas ako. Kadit lang. Ay, napangugas na. Huwag masaday plato. Disposable. Mana, nahipos ka. Dida. Ikaw ba? Dali. Sama kay. Kumusta man Binan yung- mo sila niya. Kumusta mo naman lang? Ang sa kapoy Kumusta? kayo sa Kumusta? trabaho. Ano ba? So may inaasa yung trabaho di ka nun? Ug kalit. Kalit, uy. Tagbuntag. Ano man? Traffic? Basin dito sila kagaagi sa pikas. Bitaw ko sa imo nga. Ay, Manggod lang. Di magyud sa... di ko ganahan. Di magyud sa kanang... May pagwala lang siya diri. Kuan ba? sige, pasabot mo lang. Mama ba? Oh. Okay man siya. Wala kami problema, mama ka Ay, okay man din. Ikaw siya, uli mo lang. Limpiada, ana. Pero... Dili po sa dili, gid ko ganahan sa yung mom, ha. Like, Langon sa magid lang. It's funny if you're ganyan yung mom mo sa haya. Mo galing, di ba? Ay, musaya og tala. Oh, yung di ba? mom. Musampol. Naran sa Pero mama dili, sa'yo. di ko ganun. Sa'yo si mama. Pero, no. Grabe, mama. Uy, kadalihok na lang man, sugo. O, kita mo kaganina. Lang, sakting lang. Mama, kabalo na biyak ka nga. Kabalo ba ka? Yung mama, gidrason nga nung gakalit kung matag morning. Nga naman. Sige, siya sayog talaw niya ako pa-play sa music. Nini, daghan kay sugo lang. Uy, grabe naman sa doon. Lang, pwede man mo to i-repeat na lang. Repeat, tala lang. Single ba na? Yun. Miski pagkapot sa mga chinilas, paghatag og tubig, pagtimplag kape, nga nanubra ang sugar, timplangan balik. Ay, okay na lang kay pag makuha ni mo ang tansya sa iyang gusto gid nga timpla. Dali na rin kayo na. Kuha naman na, gamay naman na. Sukad nga ni pagbalin gid yung mama. Sunod-sunod na din akong late. Kay ikaw biya mag-una gid sa ako maglakaw, diba? Ako'y mabiyaan sa mga sugo niya. Ay, sige, ay, kabala ka lang. Tanan, ako ni pang-andam daan para makita na ni mama. Dali na niya makuha. Dali na po ni mo. Okay. Pabutang ko na tanan sa lamisa, tanan. Okay naman ka? Kaya po na. Sige, doy. Ayo, doy. Akong balon nito, baby. Mau galing. Mau na ko, ma. Sige, ayo, doy. Love you, babe. Sige, doy. Bye, ma. Una na po ko, ma. Ay, di ka dyan lang. Marika. Ma? Wala ka nagsaba, doy, nga. Gareklamo ka naman, doy, ka sugo-sugo untak, eh. Wala man ko nagreklamo, ma. Okay naman. Reklamo. Di. Mag-istorya ita, maglaro ita. Kung hindi ka ganahan nga sugoon ako, why lang ta nagsugot?
Dili kayo magsumbong-sumbong ka sa akong anak. Dawa man di ka malipay na nga ako diri sa inyong panimay. Ha? Ap! Ap! Ma, Tusang ka ng tinidor karon. dili. Dili ka magplastikan. Dili ka magplastikan, day. Kay ako, day, dugay na kung nagplastikan ni mo. Dagan pa yung mas gwapa, sexy nga nauyam na akong anak, day. Mas gwapa ni mo, day. Pero wag yung ko ni babag. Tingala bito kung ningala ko ni patol ni akong anak sa imo, ha? Alam may mas gamay paghawak ni mo. Kanapaan ni mo, day. Hawak rin na sa mga ex sa una, day. Kakano maging anak ka? Bura ka gwapa, day. Bura ka gwapa. Gwapa man nun. Ang galing. Sa maimong kuanday, di problema. Kung hindi ka gana nga sugo-sugoon ka, magpahugas, nagsaba ka, kaya ako'y mubuhat. Kaya maka mo makita sa akong sa ka-senior citizen nga maghugas ng plato. Kung hindi ka gana na mag-arsa-arsa ng mga parador, di ako nalay arsa. Sorry. Diba? Tamang sumong-sumunay ka sa akong anak sa lugar dayon. Pagsaba, nga plastika na ni mong gusto, di ka ganaan sa ako dire. Ma, dili man siya Ha? napastikan. Ay, kung kaganahin sa kuha ko, pulo ko ganahin ni mo. Ako ganahin ni mo. Labi lang na yung mga pores. Ay mong kahamis. Abi mo ganahan ko na yung pagkabulaw sa mong buha. Huwag ay. Gusto man ta ko magpabulaw po. Ha? Oo, ano mo, emosyonal ka. O, isog kay kamusta sa kung kuan, kung kuan ka mo, reklamo ka, Sorry, ma. Tapos ko, pagsabaki mo lakaw na yung karon dayon. Ayaw, ma. Sorry, ma. Ako salamat. Ha? Ako, mula ka na yung ko pagsaba. Ayaw, ma. Sorry, ma. Dili na. Ha? Wa ko mahangol, nga magpuyo aning panimalaya. Okay na. Kung di ka ganahan, pagsaba kay mula ka ko. Ay. Ha? Okay na, ma. Pagsaba dayon, day. Kay kung wa ka ganahin ako, labaw po kung wa ganahin ni mo sa una ra. Kung nagplastikan ka sa kuha karon, nagplastikan ra po ko ni mo, day. Ako'y gana mo kaon. Sige, ay. Waon ko na lang ng kuan. Gusto tanan ko may namog tubig, da? Takan, tubig. Ay, ayaw na, ay, nakuha. Ako na'y kuha sa tubig, da. Ayaw na. Okay, naman, Lisod na makahasol pataglaing tao para mo kuwag tubig. Duol raman tana na. Narama. Matos ako sa 12th floor. Ako ako doon sa ref. May bastos. Ma. Ayaw ko hawiri dong. Okay ra ka diya. Ay, asa man akong chinilas. Ay, kalayo to rin akong chikuan. Ako na ko, Ayaw na, makahasol pa ko. Ay, ako na kuha sa akong chinilas. Ako na. Ay, ginoo ko kalayo sa chinilas. Nasa kugman. Uy, akong tambal di. Ay, pastilan balik. Di, ako ni kuha. Balik ko sa balulang kaya akong tambal. Ayaw na, makahasol pa ko. Palitan na lang. Ayaw na. Ako na ikuha sa tambal. Agay. Sakit sa agay. Ay, matulog na kong sayo. Ali, ihatod na ta ka, ma. Bahala, mamatay na skardo niya. Sige, lakaw na ko. Sa istorya mo nagtarong. Babe? Ano sa man to si mama, babe? Babe, ano sa man to si mama, babe? Ikaw man po doon. Cute ni mong ingon yung mama. Ang sige, ingon nga, tarong nga rago ko pagstorya ni baby. Nga naman eh. Ini manggun ba? Ano sa? Ini manggun. May bastos. Yung mama ba? Babe, sabtan na lang nas mama. Tigulang na biya na. Dili man kay ganinang morning. Ayun siya nga. Kung dili daw ko ganaan, mawawa lagi daw siya dili. Nga naman po, babe. Alang kay, naingnan na ba mo siya, diba? Sa iyang pagkatalasuguan na. Wala man ako ramang gignan nga, ma, kung nakikailangan, ipasugo, iplasta lang ang sugo. Maulag yung daw, nalahi siguro niya sabot. Na dayon.
Sila, istorya na lang ako sa mama. Ako, istoryan. Ang sakit. Nakakalungkot. Babe? Bimbi, Ang galing! Sabihin na sa kantisi na sa... water, please. Wow. Sir, lagi yung mama. Hindi ko ganun nani. Ako na lang siguro ang mukha. Ayun, doon sa mga... Sige ko magtiayon ta dari. Ay, kabala ka, babe. Ay, kabala ka. Ako rin, may istoryanan ako sa mama. Arte. Babe, ay, pagingana ba? Kabalo, biya ka nga rin mong hinilakan lagi kay gakatunan ko. Ayaw, babe. Sa kwarto, dito ka sa kwarto, karon dayon. Dito sa kwarto, hindi ko ay lagi pagingana ginilakan kay gakatunan ko. Mama, ikaw na istorya na yung mama. Adi, ako rin, istoryanan ako na sa mama niya. Dito sa kwarto ka. Arte pag umuhila. Ano nga ulit? Naghilak to. Nagilang. Ni burst na yan. Babe, budget lang, babe. Grabe sa namihila. Magkahubo-hubo mo sa tanang ngayon nila. MOR 30. 30 kayo. MOR sa tilod na ilang akong bana murag di pagigyapon siya makaistorya og tarong siyang mama. Murag ang resulta usahay murag di gyapon miminyo kay gasalig gyapon mi siyang mama. Polisod sa kaning mga mama atong istoryahan kay dali ra kay mabikil magmay-mahay dayon. Sa pag-handle sa mga ingani. MOR please. Sulti sa kong angay buhaton. And so much more sa umaga. Aras po natin, it's 8:50 right here sa MOR with your mga hilas o mga garboso. Maria Filingara. Kauban ang hari sa tanang hilas. Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Yan ang kuya nga Suabe Rico Suabe. Worky lagi. Ang ato ang letter center. Basta kung mag-i-aak si Honey Girl. Si Honey Girl nga naay talasugong mother-in-law. Hirap talaga pag... Nag-usa silag house. Mungin ay... Actually, ano gina, mo nang usual nga ga-exist. Karon no, nga nang may ngana, nga nang makipuyo, tapos nga mo mother-in-law, anak. Tapos ay, kailangan makamukuhan kay mother-in-law, biyan mo na. Yan mo'y naandan. Mo'y naandan, tapos ay, wapoy lang magbantay. Kaya di ba, burag youngest po ng iyang bana. Tapos tama po na, kung imong sultian ng kuan, ang mother-in-law, na, dali na magmahay. Pagsabag ka kung di ka ganahan. Yun, ang may nga nga storya ba? Lisod ba, sa tiyod anay lang mo na iperminti struggle sa mga bagong minyo. Pag-adjust. Pero akong realization sa tanan ni bitaw. Ano? Kwarta gyapon, brad. Ay, kwarta. Kaya kung magkipuyo ka, magminyo ka, makipuyo ka, ta medyo pitos, o kay ganang kwarta nga kanang pambilin sudan, bilin koan, ay sus. Pating lisura, dagay struggle ba? Kanang, for example, wala magbantay si mong anak. Why choice? Kaya lisod, mga itagyaya ron. Ang mga yaya ba karon kay kung hugas plato na ba yun. Ano na pa sila karon ng pero sa unang magkuha katabang sa una, all around. Mula ba, bantay bata. Anak karon wala na yung ana ron. Ang mga katabang karon magklaruhay ta. Ako sir, hugas plato lang yun ko sir. Ako na, wala na ilaba. Naba mo yung wifi na sir? Naana na ba, balin na ba ya? So sahay mo lang, ang pinakanabis ang usayang imong ugangan, ana.
Kung magbilin ka, Brad, di lalim magbantay. Sa tiyo na lang, ha? Dili lalim kung abi ninyo sayo na magbantay bata, dili lalim sa tiyo na lang. Dili basta bisa pag muing ka nga dili man arsa-arsa kapoy. Tapos sa imong life nalabi dia way gawas-gawas ana. Tapos kung ibilin nimo si mugangan, tawa kay kwarta, wa kay panghatag nga kalambara pampalit-palit ana. Ay sus init yung ulo sa mga tao. Pagpuyo niya. Mo na usay kung nakay ugangan, sigurado nga puno ang refrigerator. Oy! Nakay something mga makaon-kaon. Di ba? Mga chichirya, mga pwede maluto. Kaya na usay, magbilin na kag bata sa tag-alaga. Makalimot ka nga ang tigbantay mo kaon ba na gutumon. Tama. Pero kung aan ka das, medyo nakay kwarta, punduhan mo danog mga soft drinks na ng refrigerator. Wala problema. Mga juice. Wow. Tapos pili lang ko si gusto niya. Na mga siluton niya, mga dilata, kompleto. Okay kayo. Ganagbantay. Ay, ganagbantay. Netflix Super. pa. Naka-Netflix pa. Mag-overnight. Oo. Ibila na yung mga anak. Ako'y bala na. Oo. Dili, sa tinod na ilan. Tapos, labi na kay ugangan. O man, ay sweldo kay ugangan ba yan mo or imong mama. O bisa di imong mama. Taon niya inyong balay kay inganing orasa. Kay inganing orasa, padulong udto, piting inita na. Yay. Igang. Tayo mong electric pa, kay gubaon na. Goy! Init abo ng ulo. Dili. Tapos sabi pa yun, manukto pa yun si Kuan, kay niabot na si Judith. Oy! Yan. Si Judith o si Jonah. Boy matubang, ma'am, bayron niyo sa tubig, kurente, di siya may matubang. Ambot lang doy, kay waman diri ang kuan doy. Ay dili, ma'am, kay agay, siya may makitag na. Wapay apil diha ang mga way puhangon nga silingan. Uy! Napa na, di ba? Labi na kung inyong balay dikit-dikit. Oh, di ba? Napay mga chismoso, mga chismosa. Po ni apil sad na. Muna sometimes you have to understand kaning na yung mga tao nga kakabilin sa balay. Muna nga pamina permitig MOR. May nalaman nga sa tuwa. Sila. Padili lalim ka ng mga nabilin sa balay. Kato mga nanay, mga tatay, mga katabang uban pa. Mga severe na to. Nagusay, ako pangutron, magbilin og bata. O, bilin sa dugkuan ha, kaon-kaon, snacks gamay. Lami kayo mo bantay, eh. Kung lami kayo Wait, kayong tang, ay, may wifi. Ay, bili lang. Bilin lang, di ako problema. Sa maniyo, sara may anak ni mo, dungagi pa ni. Request pa! O, sakay ka nang nabi mga soy-soy, di ba? Taho! Mais! O, kung na'y kwarta, na napila na dong. Na'y mga tililing. Ting, ting, ting. Why lami? Oy. Why Mutubag mo po. Kay way korta. sumangil? Why kwarta? Oh. Pero kung magbilin ka o kwarta, ay okay kayo. Salam! Okay kayo. O, di ba? So, muna yung mga usay na trabaho sa balay nga dili kay hago pero kapoy. Oh, bantay lang ka, lingkod-lingkod, ana. Pero kapoy sana. Takapoy ka na manghulat ng oras, Brad. Kanang May nalang galing din natin yung mga programa sa radyo kay, oy, pahuman na silang Bernie, si Jonah. Silang Jonah og Pupi. Mining ana, alas 9 na. O, di ba? Pag moingon, oy, nag-rap na sila, ting paniod to na, Tama. Uy, pahuman na sila Pupi, minto alauna na. Yan o. Uy, Tita B na, di ba? Uy, pahuman na si Bernie, minto si alas. Muna lang na yung mahimong kuan, parang burag, muna usay kita sa radyo, o palipas oras, pero nahiman na sa nilang partner, or uban, matanaw og TV. Tanaw og showtime, may nga na. So, dili lalim mga igala. And speaking of dili lalim na sa mga balay, Brad, ang kawat karon Brad ha, buntag na Brad ha. Ha? Sa mga balay karon Dili also. na gabi? Dili na. Ay? Kaya ang gabi na may mga tao mga tulog. So ang uban karon labi na karon lagi na, di ba? Di ba akong next project kay magkoral man ko. Sa akong mahalon nga kuan balay. Mansion. Grabe. Hilas na. Kabalo ka kasagara karon na ikawat katunay koral. Ha? Di man makita. Di ba kung naka sa mga subdivision, kasagara, mga working, bayana, Tama. ang mga Easy tao, people, yeah. manghawa, ingani mga panahon na, nananabaho na, mingaw na. Katong na yung mga koral, di man makita sa garubing karon nga nay tao sa sulod, nagblakay-baklay, na nagkuha na rin mga kuhan, kaya na may koral. Kala no na may koral, okay ra ka na may hisitan, kaya maklaro man ka. Sa dapin sa dalan, uy, na may nagmedyo kuhan, ana. So muna, di na lang ko magkoral. Wow. Nakalusot. Ang mga
mga kinawatay ron sa mga village, sa mga kuan, ingani ang mga orasa, mga 9 to kuan, kanang, Oh my God. for example, kinikalan ka, sayo ka kay ikaw magatod. Paabot big mga alas 9, alas 10, medyo nakapahuway na ka, nakapamahaw, bubaba na yung energy, katulgo na ka. Di ba? Medyo mo na din yung katulog usahay. Diya na mo atake ang mga kuan. Takol ba mga kawatang karon, Brad? Magluto pa sa mong balay. Uy, grabe naman. Serious? Napag ito natulog galing doon? Naiba na tingala sila. Ano man yung mga kuan gipangluto man, nagluto pa sa balay. Kaya na may uban, obserbahan man ka, nga kani siya, mauli ni siya matag hapon, Okay. So, magluto sila. Igurot imong sudan. Grabe naman. May na lang mong balay, wag gipuro ginalabono ng sulod, wag gini makuha diya. Ingat po tayong lahat kay medyo mo doon nakaroon ng uso kanang. Ang problema man gud sa mga village, bisa pagdikit mo, di mo mag-inilhanay actually gyud sa silingan, sabay labot nimo iya ba nang igagaw. Dayoban mag-acting-acting, di abi nimo nagbitbit sa TV, di abi nimo igagaw lang nga. Nang hulam ng TV, uli lang din yang hapon. Di ba mo man problema sa village, di ba? Tama. Tapos ay i-blame dayon ng guard. Di ba? Tapos saan tapon nga ang guard? Huwag mo sa kabalo kung kisa po kuning tawana ha, kung kalma naman, nagkapi-kapi pa sa gawas, di abig, igagaw siguro na. Kaila. Relatives. Yun. Pula ending di ay, munam dito, nangawat naman di ay, huwag ikagabalo. Tangkawatan karon tol, gwapo na. Hala. Kasakara mo'y tagiya sa balay, mo'y pangit. Ang mo'y itsuraan. Muna yung mga, pero at least naitagiya sa balay. Kasagara lang. Kung tanaw ni mong naong burok pobrehon, pero siya di tagiya sa balay. Kasagara kisa to'y puro magdatoon, uy, moto dito ang medyo pitos. Kamu na may, di ba may, nalatoy letter ang NTC, speaking of iladi, Scam. letter. Yung mga Texas scam. Na-scam day karon na, ay mo pagpatuntuan ni may gala, nagpahatag og Reminders, memo, pahibalo ang paibalo NTC. ang NTC, nga, kasi lang ipangita namang memo, wala dahil sila ipahibalo, wala. Sa pangitaon. Kaya hatag ni gahapon, kaya nanapod ng mga text scam mga igala. Nagsulputan na pod balik. Kita na na. Tadyot lang, bikaning lag sinyo diri ba, kanon sa pamanilas, January, updated. May panisiboy negro, updated, di lang masabta ng agi. Mawala. Yan na yung... Narahan na igikan memorandum sa NTC, ha? Kaya kung kamo naka-receive og mga text nga, Ma'am, Sir, congrats. You are the lucky winner of 580,000 from AIM Global Incorporated, sponsored by Senator Bongo. To claim, please text your name, age, address, ug work. Tinood na, dili. With DTI, attach is the copy the version from... dili mo naman din yung memorandum. Pag makareceive mo, ayagi mapapatintal. Number 1, di yung ka makadaog sa rapol. Kung wala kay giapilan nga rapol. Ang iba na, sir, makadaog sa rapol, sir. Nag-apil di ka? Wala man, sir. Wala. Gusto mo pagdaong nga umalik ka nakadaog. Namag-iban nga, girandom na mo ang imong number. Ayaw yun mo, may gaayagin mo pagpatintal. Pero mo ingon pa na nga, Ma'am, nami kuan, congratulations, ma'am. Maghatag lang ka sa amo kuan, ma'am, 10,000 kay para ma-process na mo nimong 500,000. Mo na dayon na. Scam na. Ta ikaw dayon, ta imong nanay na taranta nagpadala po dayon kay kuan. Scam na ha. Gikan sa NTC ha, kung nakanaingon na nakadaog mo og kuan. Grabe, no? Nakadaog mo og 580,000. Sponsored by Senator Bongo. Sabi ko ba Didamay pa na ninyo sila? ang AIM Global Incorporated, mga pandamay mo, mga dagko mo. Sabi ko ba na nangadakpan na? Decide yun ba? Tungod sa bagay mo, Brad. Tungod yun sa kalisod, Brad. Matintal man yun ka, Brad. Imagine ni mo, timing kayo, kay naginuktok ta karon hingin ka ba nga. Imagine mo, presya mo galing, kapamilya forever ni mo, di ba? Pilaray na daogan niya cash price? 3,000. 3,000, Makahilak sila sa 3,000. O sa pag-ignong kang nakalaw kang 580,000. Grabe, no? Timing kayo nag-uul ka kay wala kay bayron nun, imbargohonon pang anging imbargohonon. Ang imong TV nga gidown lang nimo atong sa December, di nakakalahutay monthly. Boss Marlon, ni Boss Marlon sa may M-Core. Boss Marlon, murag gamayan kay ko sa akong TV. Wow! Nga daw, be. Katong nag-party mi sa Orahig, murag wala ganay ako mga bisita kay murag gamay ra gidaw. Kasi nila entire wall. Kasi pinakadako pag nga TV galing diha.
Patingilasa mga igala. So, muna akong giingon mga igala. So, sumuro to. Huwag magpada. Ayaw yun mo magpada, ha? So, for example, nga na, problema ka sa kwarta, kalit din mo text mo, nakadaw ka 500,000. Please contact ASAP. Siyempre, brother. Kasi may matarantang inyong 500,000. Sige na, padala diretso na. Magtag-Tagalog dayo. Anong mo nag-iba sa Tagalog? Galing mo istorya na to. Kay Burag, believe kay ta ka na Burag. Makatuo yun eh. Matuog kita sa Tagalog. Hello po. Congratulations po, Zen. Nanalo po kayo. Ang gawin nyo po ganito. Kasi bago nyo po makuha yung 500,000, meron po tayong parang pinaprocess natin. So, padala po kayo ng 5,000. Ibig sabihin po, yung 5,000 po, yun yung po ano natin, yung pang-process, para makuha natin agad-agad yung 500,000 po. Di ikaw, dali din ka 5,000, padala din ka. Follow up din ka. Ma'am, okay po na, salamat. May dagdag pala tayong another 5,000. Kasi pala, kasi yung papers noon, ano rin ba? Tapos sa Tagalog, taranta rin. Ano ba sa Tagalog? Medyo ano yung kita? Sabi ng malumanay yun, no? Malumanay. Kasi po, ano, tababae pa istorya, medyo ano ba? Medyo ganang kaya butang kay tingog. Additional po, kasi po, automatic po, pag ma-deposit nyo pong 5,000, sabihin nyo po sa akin, para ma-transfer po namin agad yung 500,000 po sa inyong bank. Please po, pakisend po ng bank account nyo para doon po namin idiretso. O, di ba? Ganahan kay bank account. Good. Ay, nako. Tawag nyo pong ano lang po natin, minus lang po natin yung sa ano. Ano dahil? Ano yung ano? Kasi ano? Tapos ano po, nasin nyo na po ba? Tamailan ninyo ka na medyo maglagot na, ka lang po sa'yo, magpabugok-bugok ka ba? Saan po isisend? Yun nga po, doon nyo po isisend. Sino po nga ito? Sino? Ang dami nyo pong tanong. Bakit na sila kadugayon, may gala? Kaya please lang, di ta magpailan. Manarbaho tagtarong. Tapos ato nang i-pray, ha? Taka ng mga gapang ilad, Lord, kung tinood ang gaba, karon na, please. Ayun na, padugaya, Lord. Please lang. Lord, magaling ng gaba. Karon na gid at this moment. Kanina, karon na 5, 4, 3, 2. Anang gaba. Ayun, gibundak ng gaba. Sa mga kapangilan. Please naman, loy po tayo. Loy po tayo. Naiuban ba yung taon kipang prinda, ang mga alahas. Para lang yun. Siyempre, kung mahata ni mo 5,000, ang hatag ang 500,000, Pilara, no? Lipiting lipayan ni mo. Tanapon na lang. Pag human mo, na-deposit ni mo, na-realize ni mo, ang 100,000 ni mo na-deposit. Huwag pagyapon ng 500,000. Asa? Po? Ma'am, nasan? Wala na. Mano po? Muna ako ba, sugot yung ka na number 1, i-register tanan SIM. Tama, no? Para wala binuang number 2 dayon, Canada yung national ID. Yun. Pero sa Korea ba, kita tanang gibay nagitay national ID. Kanana tanan di ang information ba? Tama. It's our identity. Tawala na kita ID ba? 5 na kabuk, maapil pang suki card. Pang driver's license, pa. Ang national ID ba na natanan? Napay one time laging imbis nga ID ra ibilin, pati imong BPI na napilit. O may nga na ba mga ATMs? Mo na, tanagaan kita ID. Patay. Isa lang ka national ID na natanan diya. Blood type, tanan, buwan na diya, para height, weight. Takuding na lang ba, no? Ma'am, imo laging waistline dari ma'am, kailay pa. 24 pa man, tapos fake ni ma'am. Ma'am, i-update yun ni ma'am. Ang driver's license daw, karon ilisod-lisod na daw nila. Tama, no? Ang pagkuha. Take nag-NC2. Mo ba? Wala nagilisod-lisod sa una. So, aminado gina sa nga, wala nagilisod-lisod sa una. Miski ordinaryong tao, makakuha man og lisensya mo na pag-abot sa kadalanan. Di kasabot unsay mga road courtesy. Mo nang uban di kabalo ko nang maglalis kanang sa rotonda. Kinsa kana for example, nagsugat pasulod mo. Kinsa man ang mupahinay katong pasaka ang nagpatunga so ikaw ang nagpalugsong. Kana. O kana may ana. Ikaw driver karon ha. Pasulod mo karon sa kuan. Kinsa may dapat mo unag yun? Katong nagpatungas o ikaw nga palugsong. O kana may ana. Wala man na uban kabalo sa mga courtesy about ana sa mga driver. Sa rotonda, kisa may muminor. Katong na nasulod sa rotonda o katong mo pasulod sa rotonda. Na uban nga ala mo sulod.
Ang taga-rotonda, dili pa. Grabe lagi. Kinsa ang kusog, kinsa man gyud mo priority katong nasa highway o katong driver nga mo pasulod mo appeal sa highway? Yun, no? O kanang may ngana, di man gyud maglalis may gana. Wa mo kabalo si tubag. O atangin niyo ugma may. Nataigong oras. Sunod na ang tambak. Nana si Pupi. Wala pa. Agay, may lagsugod Sila duha, lagi. actually. May Tawag lagi silang tambalan. Riding in tandem. Riding in tandem, Master Poppy and Joe Romantico. Rapping in tandem. Mga modus. Sige, modus aning duwa na. Modus, oy! Duha na mo kabog, duha na sad mo kalit, ha? Karon duha na gid ang gakala. Sobrang... Nangasaba on air. Normal. Mami na, masunod na po si Joe Romantico o si Master Poppy. Master Pofey. Always remember that laughter is the best medicine. But if symptoms persist, Consult your doctor! Pranodest. Para sa sakit ng tiyan dahil sa hyperacidity,